Gipasusi na sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang nahitabong lamok-lamok tali sa duha ka grupo sa mga contingent sa sinulog sa kabataan sa dakbayan kagabi. Nahuli kam ang nahitabong lamok-lamok. Si Alan Domingo sa report. Hoy! Naibata! Hoy! Hoy! Buwanga! Nadunggan sa video nga daw singgit sa usa ka babae nga misuway og uang tali sa duha ka grupos kalalakinan. Taod-taod naglumba na sa pag-ambak gikan sa usa ka sakinan kining mga batan-on og misunod na ang binatuay o ginukdanay sa tunga sa daan. Sa pasyunang investigasyon na sayran sa Police Station 2 nga nahitabo ang lamok-lamok sa Sitio Puras, Barangay Sambag 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Girespondihan kinis kapulisan apan wa na sila'y naabdan. Ilang nasayran nga ang mga propsmen gikan sa duha ka mga contingent sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan ang nalambigit. Nagsugod ang kasungian samtang anaa pa sila sugod sa Cebu City Sports Center diin gasunod ang pag-perform sa duha ka grupo. Mimando si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa investigasyon sa nahitabo o ipatawag usab ang duha ka grupo nga nalambigit. We will investigate, we will look into it na din mahitabog usab. But these are isolated cases nga dili angay. Ado naman tuoy nahitabong kasamok ato sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan apan gihulagway sa otoridad nga isolated incident ang nahitabo. Ilang gipaniguro nga dili na kini mahitabo pag-usab. Ang sinulog sa kabataan usa ka prelude sa sinulog activity alang sa sinulog Grand Parade sa maabot Enero 19 nga salmutan sa dili moubos 42 ka mga competing contingents. Sa kinatibuk-an, malinaw ang sinulog sa kabataan sa Dakbayan. The sinulog sa kabataan by large was a very successful event and malipay kayo ko sa nahitabo dito. Awhag sa bag-ong happy sa Cebu City Police Office, ngantos katawhan nga kalmado lang aron malikayan ang pagtumaw sa kagubot. Po, nakahanda po tayo 24/7 at prepared po tayo sa anumang eventualities na mangyayari. Kauban si Clubfer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.